Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon na kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga magatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Ginaghanon sa COVID beds sa duha ka ospital sa Lapu-Lapu City, gisuta. Pampublikong minteryo sa Mandawi City, puno-puno na o dili na mudawat og lubong. Duha ka magtutudlo sa Central Visayas nga pulos taga Cebu City namatay sa COVID-19. Pipila ka residente sa Talisay City, 25 ka kilos nga bugas nga hinabang mao na lang ang gisaligan. Frontliners o COVID survivors sa Lapu-Lapu City gipasidunggan sa selebrasyon sa Charter Day. Sa GMA Regional TV Presents, mga wa pa makapa-enroll sa online, gipangitaan og paagi. Kung kaniyatong trabahante sila og junk shop, karon nagsalig na lang sila sa itunol sa mga tao. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Lokal nga kagamahanan sa dakban sa Lapu-Lapu uban sa crisis management team nakigtigom sa makadagkuan sa duha ka pribadong tambalanan sa maong dakbayan. Kini aron sutaon ang availability sa ilang mga COVID beds alang sa mga pasyente nga nataptan sa maong sakit. Nasairan nga napuno na sa mga pasyente sa COVID-19 ang mga tambalanan dinhi sa syudad sa Sugbo. Si Luan Mirandina sa report. Karong adlawa, gikatakdang kuhaon sa taga-crisis management team ang 12 ka mga nadugang nga mga konfirmadong kaso sa COVID-19 sa Dakbayan aron mapahimutang sila sa isolation facility. Mitala usab ang Dakbayan ug laing usa ka nakala sa COVID kinsa usa ka barangay worker. Mo lang ni ang among gikagulan kay murag taas-taas ang rate sa transmission. Kaya kung magsige ka contact trace, doon ay nag-positive, meaning within sa ilang balay, wala doon ay transmission and maybe they did not follow the protocol. Sa pagkakaroon, aduna na 198 ka mga COVID cases ang Lapu-Lapu City, 16 ang nakalas. Hinuon, 69 na usab ang naka-recover ug nakauli na sa ilang panimay. Samtang ugmang adlawa, gikatakdang makigtigom ang dakbayan sa Lapu-Lapu sa mga hospital administrator sa duha ka pribadong tambalanan aron masuta kung unsa kadaghan ang mga COVID beds nga magamit. Sukad sa nakalabing mga simana sa mga pribadong tambalanan na sa dakbayan sa Lapu-Lapu, dadon ang mga COVID patients nga taga-dakbayan sa Sugbo tungod kay puno naman ang mga pribadong hospital sa Cebu City. Usa niini ang mitaliwan nga makeup artist nga taga-dakbayan sa Sugbo nga nadangat sa pribadong tambalanan sa Lapu-Lapu. Giulagway sa crisis manager nga alarming ang padayong pagka-admit sa mga residente sa dakbayan sa Sugbo dinhi sa mga hospital sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Kini ilabi na kay padayon ang pagsaka sa mga COVID positive cases sa dakbayan sa Lapu-Lapu. We will also explore talks with them tomorrow nga ug mahimo mag-increase na ta sa capacity na to sa COVID beds. Kaya atong gikahadlukan may nga naabot na ra ba ang Cebu City here, mga taga Mandawi dire gi-admit sa to. Atong fear gyud is that if ang taga-upon may masakit, wa na niya tay mabutangan nga hospital beds. Dili nato ihikaw
ang pribilehiyo kung ang mga opongano nasad may mga sakit. No? It is not their fault. We did our best sa city na atong na-control ang number sa nga nagpositive. Samtang karong adlawa, gikatakdang ipagawa sa executive order sa Lapu-Lapu City sa ipatumang mga protocols sa mga trabahante sa Lapu-Lapu nga taga Cebu City ug Talisay City. Sa pagsulod sa Lapu-Lapu City sa mga trabahante nga mga residente sa ECQ ug MECQ areas, pangitaan sila og mga rekisito. Higpit usab nga ipatuman ang number coding. Ug mahimo ang atong patrabahoon lang usa katong mga tao nga gikan sa GCQ areas, no? Pero og di gyud nato malikayan, kinahanglan nato ang serbisyo jud sa kanang mga tao nga naa sa MECQ o sa ECQ. Pwede nato sila i-company shuttle or if di gyud available, ari lang sa sila mopuyo sa Lapu-Lapu. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Marondina, Balitang Bisdak. Karaang minteryo sa Lapu-Lapu City puno na o gawa na mudawat og lubong didto sa maong ospital, maong sementeryo. O sa kakonsel sa Dakbayan, nasubo nga lisod na iproseso ang paglubong og binatay karong panahona. Si Nico Serino sa report. Nabisi ang pamilya ni Konsehal Neri Sun Ruiz pag-asikaso sa bana sa iyang sinaligan nga namatay kagabi sa City Hospital. Apan gimanduan nga i-pull out nila sud sa 12 oras ang patayng lawas gikan sa morgue. Problema nila karon asa ipalubong kay napuno na ang Mandawi Municipal Cemetery ug Agosto pa mabakante. Sunod nga opsyon nila ang St. Joseph Catholic Cemetery apan daghan sa mga papeles nga asikasuhon nga angayan nilang hikayon. Lisod walay lubnganan, ikaduha o mag-cremate, schedule ang cremation nya dugay. Karon kani sa ako particular case, ang schedule sa cremation is Friday morning. Imagine 2 days asa na namo ibutang. Matud ni Ruiz, lisod kun mamatay karong panahona, labi na sa mga kabus, kay lisod ang pagpangita ug kalubngan. Ingon ana ang struggle in town sa nahabilin. Mo na ang lesson ani magmatngon gyud ta. Lisod kay mamatay rong panahona. Suspect o dili COVID or suspect nga COVID. Lisod gyud kayo, maluoy tas pamilya. Mangita og kwarta asa i-cremate. Gipahibaw hinuon sa syudad, bisan wa pa ang COVID, puno-puno na ang publiko nga menteryo. Even before COVID, medyo nihit na gid ni ang ato ang mga luna sa sementeryo, no? Kay labi na nagkadako ang population niya, wa gid nagkadako ang luna sa sementeryo. Actually finding ways sa ni nato pagsulbad. Ang City Hall duna say kasabutan tali sa usa ka funeraria alang sa cremation sa mga indigent residents sa syudad ug galing mamatay sa COVID. Ug naay mo mamatay simbako under COVID-related death, basta indigent, naatay mo ilalang i-cremate nya walay bayaran katong nahingtungdan, ang mobayad na mao ang syudad. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Duha ka magtutudlo sa Central Visayas nakalas gumikan sa coronavirus disease. DepEd may pasalig nga magpadayon sila sa ilang serbisyo taliwa sa yatumang hulga sa nasoyng balatian. Anang report. Dito ka ni Dr. Salustiano Jimenez, Regional Director sa DepEd 7, nga 11 ka teaching ug non-teaching personnel sa Department of Education Region 7 ang nataptan sa coronavirus. Duha ka mga magtutudlo nga pulos taga Dakbayan sa Sugbo ang napildi gyud sa balatian. Matod sa DepEd official nga posibleng sa mga barangay diin sila nagpuyo, nakuha ang kagaw. Samtang ang uban nga nagpositibo mga asymptomatic. Actually katong namatay dito gyud to na kuan sa ospital sa ICU. Ang usa murag 50 plus, ang usa 40. Bisan pa man sa netabo, dili matarog ang tinguha sa mga educators pagpadayon silang serbisyo. Kini ilabi na nga bubukas na ang klase karong Agosto. Gidasig ni Dr. Jimenez ang mga magtutudlo nga kanunay hinumduman ang basic hand washing ug ubang safety precaution aron malikay sa contagion. I-give kanang financial assistance sa katong na positive o kanang nakuan taon dili disgrasya, pero dili gyud that much, at least nahatag nato na nga kuan, and then ang kanang mga positive ato gyud nang gi monitor kanunay.
Sa pikas bahin, gihatagan og gamayng lugway sa DepEd ang mga eskwelahan nga kasamtangang gigamit isip Barangay Isolation Center hangtod dili pa mabukas ang klase. Apan gikinahanglang i-disinfect kini sa dili paggamiton sa mga tinunan. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sa dakbayan sa Talisay, duha gihapon ang entrance ug exit. Bisan pa man nga gipatuman ng MECQ sa Talisay ug bukas ra ang agianan sa may Bacalso Avenue. Silian Sintulan sa report. Gikan sa random checkpoint sa miaging semana, diin gipaubos pa sa GCQ ang dakbayan sa Talisay. Karon mibalik na usab ang mas higpit nga checkpoint sa border sa may Cebu South Coastal Road ug sa may Bacalso Avenue. Apan giklaro sa hepe sa Talisay City Police nga sukad masukad, wala sila mag-downgrade sa quarantine control checkpoint. Gidugang usab niya nga pareho lang gihapon ang number sa mga personnel nga gideploy. We have tightened again our quarantine control points. We are checking the identification of those coming in to make sure that they are exempt under the IATAP guidelines. Duha gihapon ang kaagian pasulod ug pagawas sa probinsya sa Sugbo alang sa mga essential workers. Kahinumduman nga gisirad-an kaniadto ang Bacalso Avenue. Kini usab aron maminus-minusan ang trapiko diin makaagi ang mga essential workers. In order to ease the traffic, because as you can see, GCQ man ang ubang areas like Lapu-Lapu and Mandaue, and there are people from the province of Cebu who will be working in these areas. That is why we want to make sure that they can at least pass by nga dili kayo madugay. Kagahapon, may 60 ka mga sakyanan ang wa tuguting makaagi tungod kay wala kini malakip sa exemption. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. May pagawas ng executive order si Cebu City Mayor Edgardo Lavilla pagpatuman og balik sa enhanced community quarantine sa siyudad sa Sugbo. Giyasagop lang nini ang executive order nga gipatuman dihang unang napaubos ang dakbayan sa ECQ. Ubos nini ang higpit kayo nga pagpatuman sa ECQ quarantine protocols sama sa mandatory stay at home ni adto mga tawo nga wa tuguti nga makagawas ang social distancing, pagwagtang sa public transportation ug ubang mga lagda. Samtang gipadayag sa kadagkuan sa Cebu City Police Office nga hapsay og ang bulog sa dagan sa mga sakyanan apan ubay-ubay gihapon ang mga tawo nga nanggawas sa nining ikaduhang adlaw sa ECQ. Ibalik usab ang mga barangay control points aron masiguro nga dili mogawas ang mga tawo. Sirad-an usab ang mga secondary road sa syudad. Gani gisarad-an na ang border sa Bulacau isip pagpatuman sa one entry policy. Atensyon mga upunganon, hayan mamahimo na unyang maka-dine-in sa inyong mga paboritong restaurant. Karong adlaw gidagdag mo pagawas og executive order ang dakbayan sa protocol subay sa gilatid nga lagda sa Department of Trade and Industry ug sa Interagency Task Force. Si Luan Merondina sa report. Miss na ba nimo ang samgyupsal o ang ubang mga gikahinamang pagkaon sa imong paboritong restaurant? Sukad gipaubos sa GCQ ang dakbayan sa Lapu-Lapu, hinapos ning bahin sa Mayo, inanay nang nangabli ang mga restaurant sa dakbayan apan parehong take-out o drive-thru lang ang gitugutan. Apan ubos sa lagda sa IATF, tugutan na ang dine-in sa mga restaurants ubos sa GCQ areas sama sa Lapu-Lapu subay sa 30% threshold sa DTI. Ang 30% threshold nagpasabot nga 30% lang sa kapasidad sa usa ka restaurant ang tugutang makakaon. Usa sa nangandam sa dine-in kining Korean restaurant sa dakbayan. Kung kaniadto maka-accommodate og napo ka mga customers kining duha ka mga table apan ubos sa GCQ, gidili na ang pagtapad. Busa sa pagkakaron, tag-usa na lang ka customer per table. Paano jud gi-hope is kanang naay ma-dine-in ba kay syempre kanang employee mi so kung walay kwarta mo amo wala mi masweldo. Matud sa cashier sa Korean restaurant, bisan kung gitugot na sa IATF ang dine-in, apan maghuwat pa sila sa ipagawas ng executive order sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Matud ni OIC City Attorney James Saison, hayan karong adlaw mupagawas na ang City Hall og executive order nga naglatid kung si kinsa ang mamahimong makakaon sa mga restaurants. Gikinahanglan usab nga magdala og quarantine pass aron masuta kung taga-asa ang customer. Ang maka-dine-in lang gikan ra pod sa GCQ areas.
So residents from Cebu City and from Talisay dili lang sa pwede nato moari sa Lapu-Lapu kay mukaon og restaurant. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Marondina, Balitang Bisdak. Sa pagbalik sa enhanced community quarantine kun ECQ sa Dakbayan sa Sugbo, adunay mga tawo nga grabeng apektado. Mas migrabe kini tungod kay daw lakip sa apektado ang ilang dignidad tungod sa COVID-19. Aniya ang report. Tumang kalisod o grabing kahadlok sa katawhan mao'y dagway karon sa coronavirus disease kun COVID-19. Sama lang nining mga tao daptin sa dalan diin nahimo ng Pinoy-anan nilang Joe ug Leo. Ubos sa landong sa kahoy ang ilang atop. Ang karton mao'y nagsilbing banig nga ilang higdaan apan mabasa kun mag-uwan. Ang kaldero nga ilang kinitaan sa basurahan ang ilang bugtong kabtangan. Kung ay mutunon og bugas, mao'y gamito nila nga lutuan. Kani sila nagtrabaho sa usa ka junk shop, apan sa pagsira ni atong Marso, nakulban usab sila sa kaldero. Si Joe, mupauli na unta sa Zamboanga, apan naabtan sa lockdown. Samtang si Leo, mupauli sa iyang pamilya unta sa Konsolasyon, apan walay nagkuhang quarantine pass. Pait lagi kayo, samot na, sa mong kahigdaan. Amo asang, pagkaon. Pagkataon na mo, gatulos sa pagkataon. Magkakaon na ginoon. Ay, batsit lagi, lugaw. Gustuhon man nila nga mukayod bisan mamunit na lang kunog basura aron ipatimbang apan wa man kunoy mo palit karon. Gani daw nagkatawa nga kahilakon dihang nahinumdum sa iyang anak si Leo nga nagpaabot sa iyahang pag-uli. Amal na, matabangan san mi diri ba? Aron matabangan mi diri. Aron san nga Ato yung panahon na, nagplano-plano na kung nga muli. Sa wala pag yun ang kuhan. Sa wala pag yun ang ning lockdown. Ya, sa nabta na karon nga kuhan, lami naman uli, hindi naman sa kauli. Si Joe ug Leo, wa man masakit sa COVID, apan tungod sa ilang kahimtang, makita kanila ang panagway sa COVID nga gikinahanglan usab nga tabangan. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak. May pagawas na og lagda ang Mandawi City Hall taliwala ning kabaguhan sa quarantine status sa siningang Dakbayan sa Sugbo. Sa bagong executive order ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez, gilatid ang mga guidelines nga ipatuman sa Dakbayan na higpitan ang border protocol sa mga checkpoints nga himuon ang mga trabahante nga motrabaho sa MECQ o ECQ areas sama sa Cebu City ug Talisay makagawas o makapauli ra hinuon ngadto sa Mandawi City. Apan ang mga essential exits lang nga kini ang mga gikan sa ECQ area nga nagtrabaho sa Mandawi gidasig sa mga on-site arrangement sa ilang kompanya alang sa accommodation. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Pipila ka mga residente sa Dakbayan sa Talisay nagsalig na lang sa 25 ka kilos nga bugas nga gihatag sa Dakbayan ining panahona sa pandemic. Adunay live report si Lian Singkulan. Lian? Bob, kini na ang second wave sa pag-apod-apod og bugas sa Dakbayan sa Talisay. Apan matud sa ubang mulupyo nga dinhi gyud sila nagsalig tungod sa kalisod. Usa sa mga nakadawat sa tag 25 kilos nga bugas mao ang pamilya ni Ruel Resurrection. Wala na makatrabaho si Ruel, isip construction worker, sukad gipatuman ang ECQ. Ug karon nga gipaubos na sa modified enhanced community quarantine ang Dakbayan. Siya ug ang 7 niya kasakop sa pamilya magsalig na lang sa ayuda gikan sa Dakbayan. Gidugang ni Ruel nga usa ka kilo ang ilang mahurot matag lungagan. Mao nang kada adlaw mahurot silag tag 3 ka kilo. Ug aron may panud-an, ginagmayng sideline na niya ang pagpanday-panday aron makakwarta. Gani swerte na kung may 25 pesos nga pampalit og panud-an. Usahay mo, ngayon lang ko ani kung tabang-tabang ko sa wigso para nasa sa ako mga anak ko para magkaon. Ako pero Biyudo na si Ruel ug may kaubang senior citizen. Mao nang gidungagan ang ayuda og laing 25 ka kilo. Pait. Kay way maka timan sa mga anak ba para
ako makalawtay kog palitan ay trabaho nga lagyo-lagyo. Maka-stay-in ko. Unta, karon naganan kog stay-in kay matiman. Mitipo na kaniya ang usa niya ka anak nga may anak usab nga bag-uhay lang nakagawa sa ospital kay usa ka premature baby. Isu juga yung mabig, gigatas ako anak ba? Nya ano, mahalon po yung gatas siyang ginanglan. Then, Unsa kalisod, ma'am? sobra di kalisod. Padayon karong giapod-apod ang second wave sa tag 25 kilo nga bugas sumay. Sa barangay poblasyon, daghang mga mulupyo maaduna may trabaho o wala ang naghinam-hinam ng mudawat sa ilang bahin. Hinuon gipaniguro sa barangay nga ang tanan matagaan sa maong ayuda ug wala sila'y gipili. Ang panghatag naman why gipili namo kung nakinahanglan tagaan jud kay may instruction sa mga kapitan na patagaan jud tanan aron why magkuan sa kagutom. Mao ni kawalo namo paghatag sa among bugas. Samtang Bob ni adtong Lunes pa gisugdan ang pag-apod-apod ni ini ngadto sa nagkalain-laing barangay. Bob? Thank you so much sa Lian Singkulan sa imong live report. Unom ka mga pulis sa probinsya sa Sugbo ang nataptan sa coronavirus disease. Samtang Cebu Provincial Police Office, wa matarog silang panerbisyo bisan sa kakuyaw nga ilang yatubang. Ano ang report? Sumala ni Police Colonel Roderick Mariano, Provincial Director sa Cebu Provincial Police Office, nga upat ka pulis sa San Fernando, usa sa lungsod sa Cordova ug usa ka pulis nga destino sa public hospital nga nakabase sa syudad ang nagpositibo. Hinon, asymptomatic ang tanan ug tuwa na sa isolation facility. They are all asymptomatic as of now at at continue na malakas yung kanilang katawan at hinihintay na lang natin yung kanilang another swab so that they can go back to work na. Nasubo sab ang CPPO nga nahiaguman sa ilang mga kauban nga nadestino sa Cebu City. Duha ang nakalas sa balatian. Gani naka-half-mast ang police station isip simpatiya ug pahasubo. Giklaro sab ni Colonel Mariano nga magpadayon ang serbisyo sa kapulisan bisan og GCQ ang lalawigan sa Sugbo gawas lang sa talisay nga MSCQ. Dungan sa serbisyo ang ilang pag-amping nga malikay sa virus aron makapadayon sa ilahang trabaho. Hindi naman namin tinigil yung aming law enforcement function. Ang panghuhuli sa illegal drugs, illegal gambling, and all forms ng criminality ay atin pa rin ginagampanan despite na meron tayong pandemya. Ay meron tayong yung ating kapulisan sa Cebu Police Provincial Office ay meron tapang na magtrabaho. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Nagpadayon karon ng enrollment sa mga pampublikong eskwelahan alang sa bag-ong school year. Apan alang sa wa pa nakapa-enroll online, mitanyag ang DepEd ug Dropbox enrollment kung ihulog lang sa kahon. Kini ang RTV Presents ni Nico Sereno. Sa ganghaan sa Cesar Cabahog Elementary School sa Barangay Luok, gipahimutang ang mga enrollment Dropbox. Gihimo ang Dropbox nga proseso aron maakomodar ang mga wala nakapa-enroll online. Giauhag ang mga ginikanan nga mukuha og porma dayon fill upan niini ang Learning Enrollment Survey Form. Papilion sila unsay gusto alang sa ilang mga anak, online ba, modular o mogamit og mga module o baka blended approach o gamiton ang duha ka pamaagi. Most of the learners prefer modular instruction. Ang modular mo is 424 something ana. Ang modular mo na katong mga worksheet no? Oh, worksheets, yes. Mao na karon gi-workout sa ato mga teachers. Daghana sad niya. Usually ang mga parents nga kanang wala jay connection sa internet, kami jud mismo ang motawag. Sa miaging tuig, may kapin sa 1,003 ka mga estudyante sa maong eskwelahan. Apan sa pagkutlo ning balita, wa pay katunga ang nakapa-enroll. Kapin sa 400 ang mipili sa modular approach, kapin 100 sa online class, samtang 90 ang buot sa blended learning. Si Ginang Cirila, usa sa nagpa-enroll sa iyang anak ug mipili sa online class. Pero mas nindot man gud sad siguro ang online sir kay ngano ug mo kon kay maglikay sa mga kanang bitang virus ana.
Usa sa preparasyon sa umaabot nga school year ang paghimusab sa stakeholders ug brigada eskwela. Apan gihimong virtual o online ang proseso niini. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mga frontliners o COVID survivors gipasundungan atol sa ika-59 katuig nga Charter Day celebration sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Luan Mirondina sa report. Usa ka drive-by salute ang gihatag sa lokal nga kagamhanan ngadto sa mga frontliners ug COVID survivors sa Lapu-Lapu City atol sa kasaulugan sa ika-59 katuig nga Charter Day celebration sa Dakbayan. Sila ang gihulagway nga mga bayani ning padayong pagpakigbatok sa COVID-19. Ang Lapu-Lapu City ang usa sa mga dapit nga may labing taas nga recovery rate. If we fail sa frontline, ang ospital may magproblema. That's what is happening now. Wala din sa Lapu-Lapu, we risk our lives. Doon, kita mo naagid dito, nagpulong-pulong, mag-uwan, magabi, naagid nga to sa mga tao. Labi na kung among nakita nga naay increasing. Si Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan, kinsa naka-home isolate pa, mipadaog mensahe sa pagdasig ug pagpasalamat ngadto sa tanang mga frontliners ug COVID survivors sa Dakbayan. Lakip sa pahibaw sa mayor sa iyang video message ang pagpasabot kung nganong karong tuiga walay madawat nga Charter Day bonus ang mga kawani sa City Hall. Dakong bahin sa pondo sa lokal nga kagamhanan ang nagamit batok sa COVID-19. Tungod sa krisis, subo nakong ipaybaw nga dili nato mahatag ang naandan nga Charter Day bonus. At ulusab sa Charter Day celebration, gitunol ni Acting Mayor Celsi Sitoy ang 50,000 pesos nga reward money alang sa informant nga miabag sa pagkasikop sa duha ka mga most wanted, pinaagi kang Lapu-Lapu City Police Director, Police Colonel Clarito Baha. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Iladong makeup artist, pageant coach o fashion icon dinis sa Sugbo. Mitaliwan na. Kaninang kadlawon, mitaliwan sa usa ka pribadong ospital sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Jonas Borses na ila siya dinis Sugbo tungod sa iyang abilidad o talento. Ingon man sa pagpalambo sa nagalain-laing mga pageant o mga events. Gidala si Borses sa tambalanan sa miaging simana. Daghan ang gianugnan sa iyang pagtaliwan ug mipadayag sa ilang mga pahasubo. Lain-laing mga personalidad gikan sa Sugbo ug silingang mga dapit ang mipadayag sa ilang kahinugon sa iyang kamatayon. Usa kanila ang suod niyang higala nga kasamtangang City Treasurer sa Mandawi City. Duha ka mga kawani sa Kapitolyo nagpositibo sa COVID-19. Samtang moabot na sa 426 ka mga kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Sugbo. Hinuon 120 kanila ang naka-recover. Ani ang report ni Femery Dumabo. Giangko ni Gobernador Gwen Garcia nga duha sila mga kawani ang positibo sa COVID. Pulos kini mga babae nga taga-Dakbayan sa Sugbo ug Mandawi City. Gipaubo sa swab test ang duha human nagpakita og sintomas sa sakit ug niadtong Biyernes. Nigawas ang resulta nga sila positibo. Usa kanila kawani sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, kon PDRRMO, gipaubos ng duha sa isolation. Wala ra gisuspenso ang mga transaksyon sa Kapitolyo kay daan na silang nipatuman og kanunay nga pagdisinfeksyon sa tibuok buhatan sa Kapitolyo. Samtang niabot na sa 426 ang mga COVID cases sa probinsya sa Sugbo. Apan 269 na lang kanila ang active case. Kaang 120 na ang nangaayo. 37 ang namatay diin 32 ang incidental COVID case. Ining 269 ang hospitalized 84, home quarantine or facility na quarantine facility 39 or 9.2%. O ang mga asymptomatics, 146.
Samtang atol sa press conference ni Gobernador Garcia kagabi, iyang gitubag ang mga pangutanas sa uban kung nganong sagad dili siya magsulob og face mask. Suma pa, base sa nabasa nga pagtuon, nga kunwa sa daghang mga tao, mas maayong padagsaan lang ang pagsulob og face mask kay makadato sab sa panlawas kun halo sa tibok adlaw kining buhaton. Retired neurosurgeon Dr. Russell Blaylock has highlighted a number of studies linking prolonged mask use to headaches and lowered blood oxygen levels, which can weaken the immune system. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Famary Dumabok, Balitang Bisdak. Sa paghigpit na sa pagpatuman sa enhanced community quarantine sa Dakbayan, Sugbo, mga sakop sa kasundaluhan sa Central Command, misuroy sa may J. Labra Street aron ipahinumdom ang nalatid sa protocols. Sa post sa social media sa usa ka netizen, gipahibaw sa kasundaluhan nga ubos sa ECQ, mas higpit na ang ipatuman ang pagsulob og face mask o ang pag-obserbar sa social distancing. Lakip sa protocol, mao ang pagdili sa mga tao nga makagawas sa ilang mga Pinoyanan. Gawas lang sa mga essential workers o mga frontliners. Mga kapuso, inyo makita kining maong episode sa official website si GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Bisitaha usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV o gi-click ang subscribe button alang sa mga init ug mga nagunang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato, apil na ang nasa gawas sa nasod na nagisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ug gikan namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita tungod kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipinas. Ako si Bobby Nelsaro. Maayong hapon mga kapuso.